Salamat. Nabati ko Espiritu sa sulod higugnan ko. Salamat Elohim. Nabati ko Espiritu sa sulod higugnan ko. Salamat Elohim. Pulong mo landas sa kupil kahayag sa kong dalang. Pulong mo landas sa kupil kahayag sa kong dalang. Kahayag sa kong dalang. Dalay kong kalagit naman, salamat sa inyong kayo, sa inyong paring pagpanalangin ka namo, ining hapunon. Paday na usap kami nga magatuon sa inyong mga pulong, sa inyong mga kabalauran. Salamat sa inyong balang espiritu, nga magatudlo ka namo, sa tanang kamatuuran, mga pulong sa pagtubo, pulong sa pagpadanag, pulong sa pag-andam ka namo, aron kami masinangkapan, lakaw, aron nga inyong pagagamiton. Salamat sa inyong pag-abri sa mga itulungog, ang kining mga pulong nga matuon karon dili kining labay kawag, paday kining mga muhat sa mga kinabuhi. Amo kani pasalamatan tanan nga gituman pinay kining mga galon ang matutudlo revelation. Amen. Mo ni atong kana actually review lang siya, ako lang siyang gipakita sa inyo ha, ug unsay inyay ato goal ba. So grow, glow, go. O pag nimo mag-preach ka, baptize, teach them to observe. So unsay tuyo sa pagtudlo aron mahimo ka nga fruitful. O ano yung sa John 15:16. Saan na yung sa John 15:16? Ipili ko kamo, dili kamo nagpili ka na ako, apan ako'y nagpili ka ninyo, that you should go and bear fruit. Sa inyo niya sa pulong, you will be my disciple if you bear much fruit. Kinahanglan na agit tay prutas. Kinakuha ninyo? So kini nga wag lang ni siya ha, bird's eye view lang ni siya ug sa atong nangatan niya. Pero ang ako yung teaching karon is about what our master wants us to be, number 3. So ang number 3 is do not conform to the standards of the world. Sa Bisaya pa na ayaw pagpauyon sa may standard. Pamaagi sa pagyon, status, kinaiyahan sa kalibutan. Unsa man kinaiyahan sa kalibutan? Unsay naa sa kalibutan? 1 John 2:15-16. Unsay naa sa kalibutan? Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala ka mo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod-nong kahidlaw, ang tanang gikaigan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya sa amahan, kundi iya sa kalibutan. Kalibutan. Okay. Sa to pa ingon diri ayaw pagpahiuyon sa maagi status Uso. sa kalibutan, uso sa kalibutan. Kay unsay naa sa kalibutan? Naa ang pangibog sa unod, mata o spirito. Actually, mo nito glass in the world, mo sa 1 John 2:15-16. Okay. Sining ingon diri sa 1 John 2:15-16 mo na ang naa sa kalibutan. Ingon diha lust of the flesh. O kanang lust of the flesh igsuon, naa na siya sa flesh. Mao galing lust of the flesh kay kailigkon sa unod. Hindi ka kailigkon sa unod, tanan na makita sa imong unod, whether babae, lalaki, butang, o mo na mga unod or pagkaon. Something nga makita nimo, matouch nimo, or something makita, matilawan, ma-feel, mo na ang lust sa flesh. Okay, kanang gitawag na to, glass of the eyes, sa imuhan ng soul. Kuha ninyo? Oh. Kanang makita si mong mata. Oh, makapangandoy day ka, mga ambisyon day ka, nakikita, naagyo ko to, naagyo ko to. Mga kailig ko na sa mata. And according ba sa Proverbs,
Ang mata dili gini siya mo tagbaw bisa pag daghan na kay makita sa salida, daghan na kay makita, dili gini siya matagbaw. Unless kanang mata mo tan-aw na kang rabon ni Yeshua, aya pa na siya matagbaw. Pero kini mata sa sige tan-aw sa kalibutan, dili gina siya matagbaw. So muning lust of the eyes. So kani gitawag nato pride of life. O garbos kinabuhi, actually lust gyapon na siya in the spirit. Okay. O kanang pride of life actually lust na siya. Kailigod sa honor, naibog ka sa himaya, naibog ka sa dungog, naibog ka. O mo bitaw ng pride of life. O actually sa spirit na siya. O kuhanin nyo, o kanintangan kanang pride of life, puro na siya kailigod. Okay, ako na siyang gi-differentiate diri. Kanang giingon nga do not conform. When kang conform means to be similar. Sa ato pa ug unsay iya sa kalibutan, gusto kang maparehas kalibutan. Nakuha ninyo mo na conform or to be in agreement. Sa ato pa unsay iya sa kalibutan, agree ka, niuyon ka or nagpaparehas kanila. So mo na conform. In other word, agree tayo dito. Mo nang unsay nakaw sa kalibutan, unsay lifestyle, unsay trending, itag general movements kalibutan, uyon ang tao. O mo na ingon ni katulong katuyan sa atong agarod, do not conform. Ayaw pagpahiuyon. Or in other word, harmonize. Meaning in harmony ka o unsay flow, uyon mo kanito. O kung inanang atong attitude na wala ka magpailalog kang rabon ni Yeshua. Then ang next ani is lust. Kay ang nasa kalibutan, last man. O sa meaning aning last, an intense longing. So may intense. Kanang init yung kayong gusto yung tuloy mong maangkon. O, gusto kay kag makakauglit sa manok. O, kanang naghingapin yun ang imuhang kahikaw or kanang sa kuwan pa intense longing. O kanang intense longing or craving kanang ay makakaulang ko kanang grabe na ang imuhang pagkamot makakaulang po ato kay o with emotion na yun, kanang madala na yun ka sa kailigon o craving or pleasure sa pleasure sa bisaya kalipay no. O in other word ani both appetite or appetite gani mo nga maibog yun ka no, dili ka mahimutaw, dili ka maibog o may appetite na nimo kanang gana or in other word each nakatul katla na po ni ay kanang last, kanang kailigon, sama na sa katul. Diba, mapaakan mo lang mo, hindi kikaluton. Kaya na ang last, katul. Mangatol na galit mo, hala, sibat na mo. Dabi na ni mo nga batanon, diba, flee from youthful lust. In other words, flee from katul. Kuha ninyo, biyahin ang mga katul sa inyong dughan. Muna yung word sa last each. Or in other word, hunger. Meaning, gigutom yun ka, or giuhaw yun ka. So actually, kaning last na word, o gamitin nimo ni sa kalibutan, bad na siya. Pero gamitin na nimo sa spiritual, good na siya. Nakuha ninyo? So ang last, depende nimo ni kaasa nimo ni gamiton. Kung gamitin nimo sa last sa lawas, eligon sa lawas, eligon sa mata, eligon sa kinabuhi, mudangat na siya o death, kamatayon. Mo bitaw na hitabo sa babae, sa dihang hikap niya ang bunga, wala na. Ga-intense na siya, nangato na siya, gusto na siya mutilaw sa sanas, bunga sa pagila sa mga dautan. Kuman kita, hindi tanan, desirable, ha? Kanang, tinguhaon, di kayo nga, di kaon. Wala ka pugong, di kaon. So pagkaon, on the day that you eat of it, you shall surely die. Kanang last, pwede ko nang gamiton, there is sa spirit. Imbis kay may libon ka sa kalibutan, balihon nimo may libon na ka sa mga langit ng butan. So mahitabo ra na siya igsuon sa diha nga adunay proseso. Okay, ang pangutana karon ani ako ani reason na kopya ninyo ni ana magoy ko video ani ko. Inyo lang ng picturean kay one day kamo no niya manudlo, inyo ni i-illustrate og nani. Kani sa among pagtudlo kani adto lahi ang among pamaagis pagtudlo. Dili na para sa ani nga illustrative. So I hope nga kamo nga mga next generation nga mga teacher, labuan pa ninyo si grandma ug ako. Okay, kuha na to. Dili na gyud mo magmahay na anatay kanang kamera, na anay mga visual aid. So kinahanglan kamo na unya mo tudlo si kan Timotito, nindot na gyud ang resulta. Mas maayo pa mo kang grandma sa kuha ang atiid na.
o sa uban pa nga mga karaan nga teacher. Okay, ang proseso karon how unsaon nga dili ta makapahiuyon sa kalibutan. Okay, basahon sa nato Romans 12 verse 2 ug James 4:4. Mga matuigon, wala ba kamo masayod nga ang pakikalaay uban sa kalibutan o ipakik-away batok sa Elohim? Busa bisan kinsa nga buot mahigala sa kalibutan magahimo sa iyang kaugalingon nga kaaway sa Elohim. Okay, kining conform igsoon pasabot nagkig-agree ka, no? Agree. Meaning, in other words, agree is friend. Di ba? O kontra mo, agree ka. O amigo mo, ay. So, delikado kay ni igsoon. Kining do not conform, duha na nang ingon diri. Ingon diri, friend. Okay. Friend. Di ba? Ang panag-uyab, asa magsugod? Di ka mo nga dalaga ulitaw nga nakasulay uyab-uyab. Asa magsugod ang uyab-uyab? Friend. Amigo sa taron ha. Muna kita ulag, boyfriend. Girlfriend. Oh. So, pag na ng mag-boyfriend na mag-girlfriend na, kung saan ang resunod? Love is blind and lovers cannot see. Damat na day gugma. Gugma sa ero, kung papilab. Gugma sa ero, according pa nila. So, friend, ay mo ng lover. So, mo na igingon ni Rabon Yeshua nga, makik-friend gali ka sa kalibutan, you are an enemy with Yeshua. Or, samot nang mahigugma ka sa kalibutan, kontra pa niya. Okay, sa Romans 12 verse 2. Ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan nining panahon na. Ipabago noon sa Elohim ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-una, aron masayran ninyo ang kaubuton sa Elohim. Kasi maayo, hingpit, o makapahimungot kaniya. Okay, so ato nang tanawon ha ang conform o ang pangitatan ng word nga, but be transformed. Okay, ganing transforming soon, dako kayo ni siya o kalabutan sa atong espirituhan ng pagtubo. Kay gani, ato naman yung nasulti katong niagi, di ba? Ang kaning being reprogram or katong yung na be transformed in the image of Yeshua. Therefore, do not conform to the standards of the world, but be transformed by the renewing of your mind. Sa ito pa, dili kinakuwala ng transform. In other words, ang transform is reprogram. Okay, reprogram. Uspunin mo ang programa sa imohang utok. Programa sa imuhang motive, programa sa imuhang ambisyon. O mo ni karon. Ang pamunta na how? Okay, 1 John 2:15-16. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan, o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala ka mo mahigugma sa amahan. Kaya ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, o ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya sa amahan kundi dili sa iya sa kalibutan. Okay. Sa ato pa dahil, unsaon na di ta makaiyod sa kalibutan. Unang ugma, kwaon gini mo imong gugma sa kalibutan. Do not, ayaw yun. Do not love. Oh, word na love. Ayaw higugmaa ang anything. Do not love anything in the world. Okay. So nga naman nga, dili na nato higugmaon ang iyas kalibutan. Kay kaniadto iya tas kalibutan. Karon gibayran na kang Rabon Yeshua, gipalit na kaniya sa iyang humiling dugo o iya na kang gihimong bag-ong binuhat. Ayaw pagpabilin sa kalibutan o ayaw na padayon sa pagigugma sa kalibutan. Pasabot isoon na ay reprogramming. Kaniadto kalibutanon ka. Karon kay naluwas naman ka, kinahanglan ang programa sa imong utok dito na gyud sa langit. Okay. Basa Colossians 3:1-5. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Yeshua, tinguha ang mga butang nga atua sa langit. Diin naglingkod si Yeshua sa iyang trono sa tuo sa amahan. Una-una ang mga butang langit nun, dili ang itanon. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi natago na uban ni Yeshua diha sa Elohim. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Yeshua, ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, ug moambit sa iyang himaya. Busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga ana kaninyo sama sa lawayong pagpakilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailigon ug kahakog nga maoy usa ka paagi sa pagsimba Dios. Okay. So mo ni igsoon. Ngano di ay nga dili na ta kahigugmaan sa kalibutan? Kaya ang higugma sa kalibutan kaaway sa amahan. Ikanigo sa kalibutan, kaaway na kasamahan. Kaya nga naman sa Colossians 3:1-5, nalubog na ka.
Katong paglubong nimo igsuon, mo to ang paglubong sa paghilot ato ang ibasa kay na. Paghilot to sa imong lawas nun nga mga kaibigon, mga sala tong imong gipas-an. So karon paghawas nimo Romans 6:3 and 4, bago na kang binuhat. 2 Corinthians 5:17, new life na ka in Yeshua. So kay bago lang man ka kang Yeshua, kinahanglan ang imuha ng hunahuna gikan sa pagkakalibutannon, no? Reprogramming. Ang program na pud nimo karon diri na ka sa heavenly things. So muna kinahanglan maglakaw gyud ka sa spirit, dili gyud ka maglakaw sa flesh. Maglakaw gali ka aning sa flesh. So mo ni mabalik ka sa kalibutan. So kaning soul igsoon, mo ni karon ang imuhang inner man. Mo ni ang imuhang pagkatao. Mo ni ang gitawag nato og ikaw ni siya, no? Inner man. Okay. Ikaw ni siya. Kaning soul, mo ni siya ang desisyon. Asa siya padulong? Dito siya or diri siya. So nakuha niyo, ang inyong kalag, mo na siya magtimbang-timbang kani adto kalibutan naman ko. Ako nagbabautismo ko ni daw ko ni Yeshua. Oh, diri na gyud ko, diri na ko mangita para na ko rabon ni Yeshua. So ang imong soul o inner man, mo na imong decision point. Kung asa ang imong reprogram, imong programa, kalibutanon ba o diri ba sa langit nun. So nakuha nako, mo ni but be transformed by the renewing of your mind. Ano mang itawag na to mind, renewing. Kaya ang atong mind igsuon na ana sa imong kalag. So kinahanglan i-renew. Sa ato pa, expire naman siya kay di ka sa kalibutan. So sa dayang nabautismo na ka, i-renew na nimo. Kinahanglan ang reprogramming sa imong utok, palangit na ka, pataas na ka, dili na ka padulong sa kalibutan. So nakuha na to. O mo nay ako ni-explain niya ha. So diri lang sa ta. Now, how not to conform to the standards of the world? Do not love anything in the world. So, sa itong naas kalibutan, labi na karon. Kaya kinirabang musunod ta kang rabon ni Yeshua, kinahanglan mamatay kita sa mga kaibigan, according sa Colossians 3:15. Mamatay ka sa imong ambisyon, mamatay ka sa imong tanan na iyas kalibutan. Mamatay ka sa barkada, mamatay ka sa imong lifestyle, mamatay ka sa imong plano, mamatay ka sa imong ambisyon. So, patay kini sa imong flesh. Patay kini tanan sa flesh. Kaya kano ang flesh, dali ra kay ni siya maibog sa kalibutan. Dali ra po ni siya matagdan. Dali ra po ni siya ma-influence. So mo ni lisod kay igsuon kinahanglan gyud ka og tabang sa balang espiritu aron ma-reprogram ang imong utok. Pero ang ikatabang lang nako ni ikasuggest nako sa inyo ani kinahanglan determinado mo. Naag gyud mo'y determination. Para nang may naulipon ka sa sigarilyo o karon ang habig na ka sa Elohim. Nya wala man napasod na sa ding nabautismo nang ka. Dito din mawala ng bisyo sa panigarilyo, di kaya? Ha? O napamanggalit tayo sa diri ka-refugee nga. O mangita pa gid sa tabako sa agta. O mangita pa gid siya. O kato kung mga naulipon sa kining bino, wine. O mangita gid ka. Ya kini po itong mga ulito, tilo-tilo po dugusan ng bino. Tilo po sila kung saan ka ng tanduay, no? Kung saan ka ng fighter, at tilawin niya gali. Mahimog yung mong fighter. Kung man yung inom ana, ang ngita mong kaway, fighter na mo. Na ngayon, i-justify dahil nila nga, o si Timothy manggali, di inang manggali ni Pablo nga, inom mo gamay bino, para sa inyong kuto-kuto. Pagamit ko pala, inom po gamay, pwede ganahan man, isa na kabaso. Nya, nakulangan, na isa na kapakit. Kulangan mo kaya isa na kapakit size. Isa na gitalumig. Hangtod, isa kagalod, hukog na, patay. Ha? Kita na ikaw, fighter na. So, muna iksuon. Ha? Muna ang bantayanan. Kinahanglan reprogramming na siya. Okay, do not love anything in the world. Kaya nga no, ang naa sa kalibutan, dili na iya samahan. Nya ikaduha pa, kaning naa sa kalibutan iksuon, passing away ra ni. Ha? Passing away. Say passing away. Lumalabay lang. Notice ba ninyo sa mga showbiz? Kung kinsa ganitong sikat kay guwapa kay gwapo, init kung kaila yun, kuhaan na yung silog ka ng himuan na yung salida, daghang kay himuon, no? Daghang kay advertisement. Pero sa diyang matiguang na, awat na kitang punit. Nga naman, ang last is passing away. So, mabito ng sa managdi ayon, dili makamingon sa imong asawa, I lost you. Di ba? Mo ba na? I love you. Nga naman. Kaya ang imuhang patakaran o imuhang mindset sa imong asawa na ipog lang ka kay guwapa siya imuha siyang giminyuan o wala nimo siya higugmaa one day matigulang na siya tungod kay kailip ko lang imong nakita siya one day biyaan nimo siya ano man Lucian naman ha bunot ng nawong pangit na pangag na
Biyaan na nimo siya. So munang gingon dito nga ang kaminyoon is basihan gyud sa gugma. Ay bisag tiguwang na imong asawa, tiguwang na mong duha, init gyud gihapon mo o kamo na gyud gihapon. Muna yung bitaw sa pulong nga let none deal treacherously with the wife of his youth. Walay isa ninyo nga mag-traidor or magtikas sa asawa sa iyang pagkabatan. Nganong gitawag man na wife of your youth? Wife of your youth. Nganong ang wife of your youth? Kita karon nga mga bana, bisag matiguwang na tong asawa, ang atong mindset ng atong asawa, bata pa. Mana, hinungduman nimo, asawa nimo ni sa imong pagkabatanon. So, bisag tiguwang na mo, ang imong mindset, dili gyud pausab nga tiguwang. Kinahanglan imong mindset, bata pa ni akong asawa. Otherwise, mausab gali ang reprogramming sa imong utok, pagtanong nimo sa imong asawa, dili na siya batanon, tiguwang na ni, mangita at kaglan. Mo nang imong sila, old Carabaos, eat young grass. You know ba na? Ilahan na. Okay, so, ang naa sa kalibutan is lust. Ang lust is passing away. For example, cellphone. Unsa pag yun ang mga di kailigan sa kalibutan. O atong una, hinumdum ko ng TV. Purmiro, black and white pa, di ba? Nakahinumdum ko. First, yun na ako nga pagka buot, ano gibay buot. Nag-ibog kayo ba kung silingan na TV. Nya kay dito ko ng Laguna, ang akong igagaw kay arangan mo to sila. Kapalit sila ako kay TV, black and white. Ay natural, kami nga mga igagaw at anaw yun dito. Nya halos tungkol kay na may TV sila, halos kung mga silingan gusto kay malikaw mo palit og TV. Na here comes karon kay black and white. Niabot naman pong bago. Naimog na po na itong colored. Bago nga colored. Di ada ko kay TV at tunguna. Gibihaan na itong daan. Nya colored na. Nya di man matagbaw og kaning magagad sa salida sa channel. Kinahanglan palitan gyud og katong sa tuon na to VHS, di ba? VHS. Okay na ang VHS. Nya kay siyempre passing away man nagkataas man ang technology. So ang tawag apas pud siya. So sa dihang naluma ang VHS, nipuli na pud ang Betamax. Sa dihang nawala ang Betamax, nipuli na pud tong sa tong DVD no, tong VCD. Kanya pagkaluma na po sa VCD, nipuli na pong DVD. Pagkaluma na po sa DVD, nipuli na ning computer. Kanya ang mga TV po, gikan sa dako nga TV, nahimo ng flat screen. So karon, high-tech na kayo, cellphone na gyud. So ang tawag apas. Pasapot, naibog siya po sa mga technology. So mo na inaas kalibutan. Na kinahanglan mawala na ato, otherwise dili ka katubo. Kining grabe ka kailibgon sa kalibutan, dili ka kabiya sa kalibutan, kunya dili ka gustong tamayon, o dili ka katubo. Di po ka kasunod ni Rabon Yeshua. Mo nang akong naantang Rabon Yeshua, kinahanglan naa kay reprogramming sa imong utok. Kung asa imong sundon, pabilin ba ka sa kalibutan o padayon ba ka dito sa espiritual. Okay, kuha na nato. Ngano man na dili na ka pakigugma sa kalibutan. John 17 verse 14. Sa imon. Ihatag ko kanila ang imong pulong. Busa gikasilagan sila sa kalibutan. Kay dili man sila iya sa kalibutan. Sama nga ako, dili iya sa kalibutan. Sa ato pa, dili na pakigugma sa kalibutan kay we do not belong to the world. So kay dili na mo tayo sa kalibutan. Mo na karon na importante kay igsuon nga sa dihang aduna tay makabig, aduna tay mabautismuhan, Bible study yung pulong sa kinabuhi. Otherwise, mo balik ginas kalibutan. Kining atong Bible study, kining atong pagtuon sa pulong para ni pagpauswag nato ngadto sa espirituhanon. Mo na og naaga ni mga makabig ninyong mga kalag. Dili na taman kay fellowship ra mo nya sige ni magkasigon. Ako lang na siya. Pagkakabi na siya, paimlagi na siya, patubuagi na siya sa pulong, aron dili na siya mubalik sa kalibutan. Kaya nga naman, we do not belong to the world anymore. Dili na tayo sa kalibutan, di palit na ta Rabon Yeshua. So nakuha na to, iyahan na ta, ipapadulog nga to sa iyahang David. Okay. Letter B, how? How not to conform to the standards of the world? A, do not love anything in the world. B,
B. Hebrews 13:5. Okay, sa inyo diri. Ayaw higugma ang salapi. Kinahanglan makontento kamo sa unsay ana kaninyo. Kay nagingon ang Elohim. Dili ko kayod kamo biyaan o talikdan. Okay. So, importante po ni igsoon sa atong pagpadayon na dili ko kayo sa kalibutan. O, ingon diri, ayaw niyo higugmaan niya sa kalibutan. Ikaduha ni, be contented. Okay. Be contented of what you have. Matthew 6:33, sa inyo. Seek ye first His kingdom and His righteousness, and all these things shall be added to you. So, pasaputan ni igsoon, natural. Kung dili na tayo sa kalibutan, magsalig na kitang Rabong Yeshua. Iha sa verse 35, I will never leave you nor forsake you. Pero iyakin nandito, be content of such things as you have. Labi na ang patigugma sa kwarta. Kung nahigugma pa sa gugma di nahigugma pa sa kwarta niya, dili ka mahimutag wa kay kwarta, nanisod kayo pag padayon diha ka Yeshua. So muna ingon diri, be contented of what you have. Mo na pag kinidaghang pumakaluyog sa mga born again. Kay usay mahibog ta sa kalibutan. Kani ingon sa Proverbs 23 verse 17. Do not let your heart envy sinners, but in the fear of Elohim continue all day long. Usay bot pasabutan. Di ba sa dihang nangakabig na ka, dili na ka makasasala. Saved man na ka. So, ang ato karong condition sa kasing-kasing, kung unsay nabatunan sa mga makasasala, dili na ka maibog, dili na ka masina. So, nakuha na to. Ano man, dili naman kayo sa kalibutan. Kung kanian to, parehas ka sa kalibutan, karon kay iyan mga Rabong Yeshua, lahi na po ng imuhang mindset. Ang imuhan ng kaibgan, kato ng mga matarong. So, nakuha na to. O katong mga tao nga niuswag, katong mga nangalagad sa Elohim nga nanguswag, umunot yung kaibgan na, unta mo, maparehas ko nisuan nga, grabe kayo siya, nga nipadahin ko siya, matulot-amon ko siya, bisa grabe kayo kasi natian sa mga alantosan, nipadahin ko siya, umunot yung kaibgan. Di na nakamay ko itong mga seniors, kung seniors nga pala utang, seniors nga, esta na kini mga appliances, pero utang. Ha? Ato lang akong giministran dito sa Kadilangan. Ang kita nimo sa tawhanon, dato bigkas na nga naman, buy and sell o kining mais. Balik og mais, then ibaligya dayon, ibaligya kung sila pareha ng reyes diha ba. Inatin lang sitwasyon. Tanaw nimo sa gawas, dato bigay sila. Pero imuha atuon sila sa sulod, grabe sila problema nanuman. Tagpo kay milyon-milyon ilang utang. Utang sa pagdaw nila sa dump truck, utang sa katong ilang panghapot, at kadaghang kay utang. Nya, tunting ka, dugay na silang magtutuo. So mo nang ipatog ko dito kay ginan sila nga i-stop yun ang inya balik yun po og zero. Kaya aron nga Elohim makapanalangin ninyo. Na tungod kay naanad naman sila at itong sitwasyon. Ang ilang sitwasyon ikson, kapit na sila pero nagpahiyon gyapon sa standard sa kalibutan. Nangutang ko gihapon. Kung sa initabo, wa gid manalangin ang Elohim. Abi ninyo, naagali mo yung negosyo na sugdan na pinasikat sa utang, dili gid mo uswag. Ngano man, kanang utang igsoon unang-una dili nga pagkamatarong sa Elohim.